Bukan man ako nang kay mo to baka kay. Mating man batagyo sa punya pagbangan ni. Yung kumbanganog sa ako plastic ko gi. Tingasa ang bataang nindot goro nito pe kay duga man kani uli. Batag mapatupe banta lagi rep. Sus, balipay sa papa niya kung tuping sus, kinalami ang tupyo, dugay kay nahuman yun. Sus, asan nyo papa, malipay sus papa. Pa! Lami kay kong tupi pa! Sus, bago kong tupi pa! Sus, ginoo ko, way makasama ning... Napo! Sus, oh, wakjoy pahak pa, lami kayo pa, oh. Sus, murag bungot, kwaknet, na pagkatupiya pa, lami kayo. Sus, per Yusuf kang tupi mata ka. Sa tupi nung mura magaglampaso. Purap lang paso. Na problema mga itong gatupin ako pa kay mas madlok siya makauyab ko. Makayag! Isa may gatupian na, nadakpan na! Dakpan! Mga magigadakpi ba ng kriminal kay Kagnaw? Kriminal? Be, Marika! Marika pa ko ng buhok mo! Say Marika, Mariko! Buon, tanong Marika o kalamian akong tupi. Taas mo yung parang uy! Katakas na. Ano kami niya bilang mo maning pulos? Di ba kaminaw na? Minaw. Isa pa ba Di mo na minaw? parang gyapel? Ha? Isa pa'y ganahan maminaw ka na Buhat ako na sa sugoy. Bunteng! Kuya, sama na ni mong gunting. Asa kayo? Pamupaan. Eh, unsa man ay? Kamu po, ataas pa magainis balibo sa imong ilog. Uy, ginoo ko sundang, amol, na, saon man na, uy. Uy, Gunteng! Dali, dali, Ang dali! pila naman yung una ko po. Ang kuman magag... Kung sa akong tuping, ang mura kay kadaan niya akong tuping, ang kuman. Kung sa ingon ko ka ng patupi ka ka ng gwapo ka nung sinisang mo tayo mo noy! Murang magag... Aliwas! Anda po, murinaw ko ng butan. Ha? Nagkaba. Una o record niya. Sige. Sige, pagtuman! Kat, di ka kakuyag mga ligo meron. Mga ligo. Kadagang COVID ron, yung mga ligo mo. Sige. Lumos ka, basing COVID na po na. Tubig. Mga ligo mo. Magmas man ko! Di man ko makubilan ha! Magmas man ko! Yan, kaguwa na maligo ka, magsamsaw ka, magmas. Magbuhot ka! Ikaw di mo kakaligo! Di ka ligo siya. Magdungag ka nga dali! Kung ako. Ah. Nagkana kag storya, putlang tali mong buhok nga, murag... Ay, tama-taa! Putlay na mo balik mo sa ilong, pay. A few moments later. Pa! Huwag na lighter ane! Kung sa may lighter, asam na itong lighter diyan tulog buhok! Imong gyapil ang sognan! Nang winta pag atong tulog ka lighter ni mga tulog ka tuig na tang ginamit ato. Kung naktuig ka ron! Ah! Magbalit! Akasa kag lighter eh, mo siguro ng tunlong fluid, ana? Ah! Tapila mo na! Tag 20. Ah! Kamahal ba, anay? Puspuro na lang, be! Sama tag 30. What? 30? Ang saan tayo nilang puspuro nila, tag-piso, taga-kadlat! O wala kay pamaligya ako pa. Reklamo. Pasalamat kay ta kay igon lang ta mo palit. Still lang eh, pangay na lang ang itong bagay latister ko! Kasap kang puspuro eh! Mutawat ay kwarta! Baga. Bagaan yung kagnaong bay. Tumbang para magidon! Ahay, sige tag pangayog bagaan eh. May amahan tihi kayo. Sus, di ka palit og lighter na mo tuba. Pero sang tangsang container paliton. Ayo! Uy, tao! May tao, unsa man ka ihen? Tao, gon! Ah, yang ano mo inga magkagway tao? Tulion di kang bata karon. Ha? Paghilang nira! Nalabo ko yan mas dili, pulis na ba ko? Pasig, tirahan ka na ho! Tirahan. Bita dong, mani bay ni Esther nga John dong? Oh, mauna, yung sa may tuyo ni mo. Namoy baga dong. Anan, bukan mga yun, baga, bagaa, jugnaw ni mong tao eh. Ang unsa man mo hatag kag baga or tulion di ka? Ah! Wala lagi may baga yan, sa man mo, pobre, kaya wala may puspuro. Haw nahala dong. Kung wala, uli na lang ko eh. Sus, kita po ni mo na po tayo mga silinga, mga tikik po kayo. Nabito yoy, juk-juk na ito nga ho. Pagkaro, mapangagan, di kang bata karon. Juk-juk na ito nga ho. Be, naaman di ay. Ay diyan, may bagay ya, pero eh, saglanan. Hambina na lang kundi, kumukuma. Ay, ginoo, may pag-uli na lang ko. Sus, ginoo ko. Kung muhatag, di kay binuangan patag. Ginoo, uli na lang ko ay. Lupig pa may wag din. Sus, ambot na lang ay.
Bataa ka, pakita nyo na ako sunod ha. Ayog labay diri sa mua kay mulabay ka ni ka pab na. Hindi mo ka may tsura, bataa ka. Ya, may ari kong tupi ay murag lampaso. Bungo sa kwaknet. Unsay lampaso. Ganyan ko na pugot ng bataa ka. One eternity later. Naman ako bataa. Galangay naman lang ni. Pa! Ngano ka? Ngano ka? Way baga ba oy? Ang ako yung daga, ang dugay magkaka. Di na magkaka kapit-apit. Bungot ka itong bataan dito, di pasungot yung taman, ano yan, yung lambusag. Usos! Amirese! Merese. Imo po kong ipasungod din. Mayroon ka nun? Ukro po ka pa. Yan, doon yung pampakugo na. Kaya ito mga ano kay watay. Watay kapalitan nila, bahal kayo. Kung ba, di na po na problema kay sos na, di man po ka maghiwang anay daw na. Iwang ko. O na, may bahaw din ha, ako rin kauna na ha. Uy, sa para na si Itoy. Ah, mas tinanggapan nyo ni mong itay kaysa na ha. Abay, pag Itoy kay ubanan ko dire, ito perme makamwa. Ah, Paano, nananaw ng ito. sige. Pagkukot ka ano? Pagukod, pari-pariya, doon na kanahong minyo. Wait na ako. Ito, pasogo. Iya. Yo, what's up mga barikoy? Shoutout to mga barikoy. Pasensya kayo, mabura yung video na kay gitapol na pa ng bataa, tapulan kayo yung video. So, shoutout ni Ate Mary Joy Landiro. Shoutout sa iyang channel nga Ayon Joy Vlogs. O shoutout po ni Lance Business Stories. Daniel Jan Palen sa iyang channel kay niya nasa screen pala ko subscribe mga barikoy. Og ni Inday Jodilin, shoutout. Og sa ako miss diha nga nasa Antique. Og ni Baby Mia, og ni shoutout ni Tatang Melchor, idol na nga DJ. Ami Pirong Alcantara, og ni Team Pogi Channel. Oy, boss, shoutout boss. Jefferson De La Cruz Labadan, shoutout. Ni boss Kagit Up, salamat sa kan. Na makari ka daw GoPro, hello hago. Oh. Kagit Up TV pala ko subscribe mga barkoy. Rizalen Ulabi, Ulyabis. Ni sa ako dai kuan dai. Igagaw, shoutout ni John Termucha, shoutout sa iyang channel nga DJ Trigger Vlog, Triggerman Vlog. Shoutout din pod ko sa kuan. Naka-frame sa atong Dodo, solid Dodong TV fans ako. Apil ko na. Apple Skenet, si Richard wa. Shoutout ni Maria Mahinay, ni Sheila Marie Shilins, Natalie Ziugram, Biradol Aldner, Edeline Alfici, Leia Intong, ug ni Akoy Adlawan, Dagansan Gaming, shoutout Dagansan Gaming dai, ug ni Arish Talarok, ni Bernie Anyasco, Eliros Aranchado, Arceli Maharas, daghanan nila kay kuanday Elbert Paul Torres. Kala badi, naglisod ko Hilwes yung pangan. Ay, ikaw na Brad. Ay, shoutout ni Joel G. Salmoren og sa Negros Defiance ni Ate Jenny Salobre. Salamat sa imong sponsor nga kanang mic condenser. Sana all. Makakompose na dayon sa kuan. Testingay ganda ka na ba? Testingay. Ayun, so shoutout ni Jonathan Alolino ni sa Undoy TV ni Jesilo Salva, tanang member sa Undoy TV. Ayun sa Acro chapter, kuan Dawes chapter. Si Kiara Vanis Dumapias ni Tragsoy Bay, Mingoy TV og ni Snake Princess dahil may message si Snake Princess na ko. I love you. Snake Princess nga nas medyo litaw. Oo. Loh, Sa Junior Villamon ato sa kita sa Bicog. Tsaka ni kuan ni Moshi Villasedo dahil sa sayang YouTube channel sa ni Tejene sa Lobret subscribe sa lang YouTube channel og sa akong channel pod Ketoy TV. Kuan sa akong ay umde ko uyab. Ay umde ko uyab. Ay, salamat Ate Jenny Salobre, salamat sa pa-early gift. O shoutout ni Miss Kin. Miss Kin, si Kuan Kintoy nga membro sa Tagum Tabay. Si ako na siya, Miss Kin. Shoutout sa iyo. Palaw ko subscribe mga pre ka. Lingaw ka na silang vlog, palaw ko subscribe. So yun, dagan salamat mga pre ka. Hinaot nga nalingaw mo. And ay kalimut sa pag-like, comment, and subscribe. So yun, masaya ka sa Ayun sa mga to, subscribe mo sa YouTube channel pod. subscribe mo kay Kinte TV. Ayun, subscribe Richard, kita po lang. Kami fiesta na katigbian. Fiesta rin karong nga pre, magkamount tamitiwas rin mo, Richard, tapol po. Nindot ang taron ni Kuan Gama kay dagaganda ba niya. Yan lang, sunod na lang. Okay, bye bye mga pre, palagog share ha. Kapoy ra mag-edit.